Ang kalingawan kini. Kadumdum ko sa kong tatay, magkuha to siya notebook, magsigig suwat sa mga bersikulo. Lahi na ron makaigsunan. Hallelujah. Doon na to'y Bible makaigsunan app. Pero dili Bible app atong ginatanaw. Ang ato makinga Facebook kay naadiha ang mga gira, naadiha ang mga salida, naadiha making tanan-tananawon makaigsunan, naadiha ang mga naong sa mga taong wa kaila. Everybody say amen. Hallelujah. Gusto lang ipalabas makaigsunan. Gusto lang sa demonyo ipalagay pagawas tagikan sa presensya sa Ginoo. Gusto lang sa demonyo ipalayo tagikan sa presensya sa Ginoo. Everybody say amen. Ingon pa makaigsunan sa usa ka preacher, ingon siya, kung ang yawa 24/7 siya nga nagpamuhat tungod kay hapit ng iyang mga panahon. Gusto ba yaon ta sa Ginoo nga i-counterfeit sa Ginoo? Matod pa niya makaigsunan, kung unsa ka kusog ang paglihok sa gahom sa Ginoo sa Acts chapter 2, iyang dubliyon sa 7 times ang paglihok niya, iyang i-counterfeit ang gahom ni Satanas nga nagapanglihok sa last days. Everybody say amen. Pero unsang pagkaunsa, maglisod na ni mabulag sa atong bursa. Everybody say praise the Lord. Ingon pa sa kong tatay, naguna ko dito sa umamatod pa niya. Samtang naguna sige siya kanta, naunsa mo itong pagkaunsaan, nag-speak in tongues man siya makaigsunan. Mingat to siya siyang payag, nagpabilin siya nga nagasiking, nagadaig sa Ginoo. Everybody say amen. Mingaw nga dapit ang iyang gipangita ang presensya sa Ginoo. Pero kita sa mingaw nga dapit, aha, dahil signal. Signal gyud, signal. Everybody say amen. Pangutana, ma-overcome pa ba kaha sa gahom sa Ginoo ang church? Ma-overcome pa ba kaha nga ni anamani sa atong mga bulsa? Nakapenetrate naman sa atong kinabuhi mga pamatanon. Hallelujah. Kasagara mga pamatanon nalulong na sa mga email, nalulong na makaigsun sa mga Facebook, nalulong na makaigsunan sa mga programa ni ining maong sitwasyon. Everybody say amen. Hallelujah. Ma-overcome pa ba kaha sa gahom sa Ginoo ang church makaigsunan? Everybody say amen. Ingon sa ka-preacher, mulihok unta ang Dios sa church. Ang problema ang church na wala sa focus, wala na ang tinuray. Hallelujah, ang pagtanaw. Hallelujah. Come on, somebody clap your hands. Nadasig ko ganina sa Sunday School. Ingon ang Sunday School kaganina, kining atong kaluwasan iya ra ba ni? Naarani mo kung imong trabaho o dili, naranay mo na. Ingnon ta makaigsunan, dili ni padugayay. Hallelujah. Dili ni padugayay nga pag-alagad makaigsunan ang gipangita sa Ginoo ang mulahutay sa katapusan. Ang katapusan mo'y gitanhaw unsa man matapos maghata sa maayo, matapos maghata makaigsunan sa nindot nga pagkatapos sa atong kinabuhi. Everybody say praise the Lord. Hatong tudaygon sa makaw sa pangatong Ginoo makaigsunan. Ingon siya, nakoy member dito makaigsoon sa baybay nga pag pandemic wa na maligi simba. Ingon siya nga, pastor, mauli sa ko nga to sa amo, pastor, punian sa kong asawa nga to sa Silago, layo kayo makaigsunan. O niya, driver po siya in town. Ikaw, sige. Hangtod matod pa niya, nagtugway siya kabaw, nagtungtong siya sa bato, samtang nagsabsabay ang kabaw. Apa mo na makaigsunan? Oh, samtang nag-awit siya, kaya wa maligi siya cellphone, o napay to cellphone, na games gito. Oh. Waman siya cellphone, awit-awit siya. Awit siya sa Ginoo. Naunsa ba na makaigsunan? Grabe naman yung hilak. Gibati na yun yung kainit sa gahom sa Ginoo. Tungtong siya sa bato. Grabe niyang lukso-lukso makaigsunan. Nagasulti siya na pinulungan. Ingat matod pa niya. Grabing paglihok sa gahom sa Ginoo, pastor. Hallelujah. Kung niya ba daw niya, Brad? O niya pagkahuman, pastor, nang tanaw ko, wapa kayo nakakita. Ingon siya, salamat sa Ginoo. Ang kabaw ra yung kuno, nagsigig tanaw niya. Kay kung doon na pa to'y cellphone, sigurado, games. Tungkol kay waman siya cellphone, nangita sa presensya sa Ginoo.
So di naman imalakayan katong dunay cellphone sa panahon nga gikinahanglan ato sa nangibutang ang atong cellphone. Pangitaon sa nato ang presensya sa Ginoo. Pangitaon sa nato ang gahom sa Dios. Magakonekta ka nunay sa presensya sa Ginoo. Hallelujah! Everybody say amen. Everybody say praise the Lord. Walay bahitikay sa pagalagad sa Ginoo. Come on, shall we clap our hands to Jesus? Hallelujah! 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Karon mga daghang kantang bag-o. Nagay mo comment, ay nako na mo kanta ng sa jutang hikap mo Ginoo, magbuot mo. Maoran po na itong awit sa una. Inig-awit na akong tatay makik sumamunto yung kantahon sa jutang hikap mo Ginoo. Amoy hilak man pud me. Bisag-bisag jutay ra. Everybody say praise the Lord. Ambot ka karon bisag kantahan ta palig sa dakong hikap mo Ginoo, dano na ba kay maghilak? Everybody say amen. Mo nang kana mga tigulang, digyan mo kaadap sa mga batanon mo da. For the Lord is my tower. Ang mga tigulang taon. Di na yun, makaya ka muna lang. Arthritis na. Hallelujah. Everybody say amen. Pero, babatia po niyo sila sa ilang kinaraan nga awit. Everybody say amen. He touched me. Hilak po na sila. Sugod ang hilak. Hilak po na sila. Manatong karaan. Kanito. Kantas tatay kanito. He touched me. Oh, he touched me. Ano sa manang touch me, ha? Sa Bisaya, kuota ko Ginoo. Hallelujah. Everybody say amen. Rabi ninyo makaigsunan? Unsi may kaigsuon. Ako rin taon ang nahimong tights. Ako mga igsoon mo nang gamay rami din Kaya kung may igsoong laki akong giingnan, manimbata. Yung sa ilang ingon, manguli na may, ang usa may ingon, mungadto ko sa bukid. Inga kaingon ko, di na gyud mada, nasayag ang mga luha ni tatay kaniadto. Sige na lamang, ako silang giingnan. Salamat sa Ginoo nga kanunay may gi-remind sa kung tatay bisag tagsar may makasimba tungod sa kalayo putong among balay oy. Hallelujah. Pero may mga Domingo mag-ingon ko makaigsunan na human na malang ang Domingo wa magyapo ko kasimba. Hallelujah. Manang pag-abot na to sa Ormoc makaigsunan kay doon naman na do ang simbahan. Sige na kong simba dito. Dito ko na purma makaigsunan pero ako makalimot dinhi. Hallelujah. Dinhi ko na tao makaigsunan. Dinhi ko nakamatngon og buot. Hallelujah. Everybody say amen. Munang paggikan ako, akong ginan akong tatay. Ko tay, doon na ba United Pentecostal dito? Ingon siya tuwa dito, pero gamay pa lang. Walay problema. Basta ato ko magpadayon sa akong pag-alagad sa Ginoo. Ato ko magapagamit sa akong Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Munang daghan na maingon nga, napastor ay kabong, nga sabay pagtuo ninyo. Pero ang tinuod, wag yung ko'y gana ng pagkapastor bitaw. Kaya nakita na ko sa Alcantara, makaigson po itong lisura. Ingko na, maupoy kong sundo ng piting lisura. Niabot yun ang panahon na pastor ginoon ko. Ang naglisod ko ginoon. Punaan pa sa doon sa liting nga daghang mga demonyo. Ingko ni, apo ko gipadaan mo din, ginopin daghang demonyo. May mga membro pa dito nga monokol. Kung nagtuo man siguro mo, nabotis mo na akong kamot. Sa pastor, wala ko ganahan, di mo ba? Ikaw, Brad, sa may gusto ko, di mo, Brad, ha? Nagwali raman ko, Brad, hindi makaganahan ako, ha? Sa manggan. Sa makalimutaw sa hay ba? Everybody say, praise the Lord. Napay mga member dito, mamaylong kwarta. Unya, di naman iba, kaya nakadanag kwarta, mingon, kana si pastor barangan. Pag mingon si pastor nga mga daot mo, mga daot doon ta, barangan na si pastor. Ikaw, sige, di mo tagam, pabarangon ta mo.
Pero dili na pasabot makaigsunan. Ang Diyos magabalos sa mga tao. Hallelujah. Kung ilang pasakitan ang mga alagad sa Diyos, ang mga anak sa Diyos, doon na tayo Diyos nga manglalaban mga kaigsunan. Come on, shall we clap our hands to Jesus? Come on, shall we clap our hands to Jesus? Hallelujah. Pag-abot sa Yolanda, tuwa na. Di anak ko dapit nga grabing bagyo kanaghan. Wasak ang simbahan makaigsunan. Ko Ginoo, naglisod pag amig paatop, gihuros na po sa bagyo. Sa maning dapit ang Ginoo. Oh. Hallelujah. Napay mga usay mga memoryo ni Ginoo ang kinaya murang mga bagyo. Hingabot na po ng udit. Oh. Last makaigsunan, 11 ka pamilya, 11 ka mga member na tabunan sa barangay bunga sa landslide. Hinchat na lang sila nako, pastor. Ang balay nila ni Brad, pastor, ay ang inahani ang mga anak, ang mga pagumangkon, wala gitabunan, wala makita, patay na. Ingko pastilan, sa gamay pagmimuro, panabunan paning uban. Ingon sila, napoy nakabantay. Ingon siya, pastor, among nabati, pastor, dito sila mga active ba? Engko, daily bitaw tong uban. So, may rapod. Munang pag-active mo, kay masabdan lagi mo. Katong mga luyahon, masabdan makaigsunan. Everybody say, praise the Lord. Hallelujah. Nakitaan duha na kaadlaw. Wa na pod may kakita kay gipang soda ditso. Tungod kay nangabali ang mga lawas, nangabutod na makaigsunan, baho na makaigsunan. Ingon ko akong gitudlo dito sila gibutang sa tarpaulin. Ingon ko mo na ang giingon sa inyo. Kada Domingo ko din himukuha niyo or manimba mo mga gahi mo mga o di na lang kay patay na. Everybody say praise the Lord. Muna tayo mahimo, patay naman. Kaya ko, Lord, na nabilin, pipila. Tabunin na po na eh. Hallelujah. Ang among simbahan, daplin sa dagat. Kaya ko, Lord, kung dili lang slide, kaya may bukid, tsunami. Storm surge. Wa, may gilaatan dito eh. Hallelujah. Karon kay musod na pod badulta sa December, daghan na pod bagyo ang moabot. Nakaingon ko, kung magtukod matag simbahan kanang ibot-ibot ang atop. Ngayon naghuro sa bagyo, tabangan na tong naog ang atop para di ta magsige lang tagasto sa atop oy. Ingon si Pastor Alcantara, before ko hing atog lite, hingapit ko sa iya diha sa langihan pato sa simbahan. Ikaw tiyo, kanang mga to na koglite. Ingon siya nga, duha ka simbahan akong i-offer nimo. Wa ni pastor, nang inahanglan ning pastor ang pagatpatan og ang kabadbaran. Nagkinahanglan na sila pastor na anay membro asa pamangka mo ngadto pagaglite. Dinhi na ka. Na anay mga membro, mga giver na siya. Andam na sila nga mudawat og pastor. Ingon siya, pero wa tay parentihay og makasaha. Ingon say maglagyo ay taoy. Baharan mapunta. Mo na ako sa gingnan. Kotiyo, mo ngadto na lang yung kotiyo oy. May nang magpalayo ta, may nang maglay-anay ta. Kay welcome pa ko sa akong pagbalik nimo. Kay sa imo kong kasabaan. Akong tatay ra ba, liwat ra ba ko? Luuran ra ba nga dagko? Everybody say amen. Hallelujah. Mo nang dito ko gibutang sa lite, ako na lang mga agwantahon dito eh. Hallelujah. Kung kanong Domingo, kanong sunod mga musod ng December na po ibagyo mo abot, ana-ana na lang ko anak makaigsunan. Hallelujah. So, ako na lang pangadaman nga, maunag yun ni. Unya, ang mga tao po dito, mga gahi po ko. Kasagarang balay dito na ay mga santo ninyo. Diriwa kayo, no? Musangyaw ka dinhi, open sila sa pulong sa Ginoo. Pero dito makaigsunan, sila daan ang balay, kaya di sila gusto mamino sa pulong sa Ginoo, kay matod pala ni ana ang among santo ninyo. Kantong tibok barangay sa Cantagnos, tibok barangay hapit nga gitabunan, dito'y naka-eskapo nga batanon ako siyang giingnan. Engko dong, kanang naabay simbahan dito doon nga pareha din born again.
Ingon siya, wa nga to pastor, ang simbahan to pastor, kana bang nay kuros na daghang birhen? Kunya, asa naman to? Ingon siya, ginagitabunan pastor. Unya, ang ilang birhen, may kamang. Sa wag yun pastor, wag yun kakamang. Ko sayop ninyo nangalagad mo Diyos nga patay, pero kami nangalagad mig Diyos nga buhi. Hallelujah! Nangalagad mig Diyos. Hallelujah! Kagamhanan. Come on, shall we clap our hands to Jesus? Hallelujah! Ang uban pod maingon, kanang baybay kadaghag trahedya, ang pastor diha minusog ampo, kamo kono. Everybody say amen. Hallelujah. So expect na po mi og dagkong bagyo makaigsunan nga manod kay lahi naman atong panahon karon makaigsunan. Everybody say amen. Atong daygon sa makausapa ang atong Ginoo makaigsunan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Usa ka pastora makaigsunan sa monang kanang naasawa ni Vincent karong August, gi-invite man makaigsunan sila Pastor Pat. Hallelujah, usa na siya ka oneness pero lahi sila nga grupo. Pero grabe sila makaigsunan holiness. Napamuda makaigsunan? Di siya mukha og baboy. O niya sila makaigsunan manggi long sleeve. Maligo mang long sleeve. Matog mag long sleeve. Tinod bitaw ni EIM long sleeve. Unya i-judge ta nila ang mga UPC. Dili gid na sila maluwas kay di mag long sleeve. Oy, unaon sa? Hallelujah. Nakasabot ta sa atong relasyon sa Ginoo. Bisag wala ta diha makaigsunan mga long sleeve, importante atong relasyon sa Ginoo makaigsunan. Nasabtan nato ang atong kaluwasan kung kita naduol atong relasyon sa Ginoo. Ingon pa sa usa ka pastora, ingon siya, pastor, nagbuntag kog hilak. Kay grabe siya mo fasting, grabe siya mo ampo mga kaigsunan. Bisag lahi sila, dili sila UPC. Pero appreciate ko sa ilang fasting and prayer. Oy, tagas kayo makaigsunan. Ang ilang prayer, grabe. Matod pa niya, pastor, nagbuntag kog hilak. Ikaw nga naman, sis. Isa gikasal akong pag-umangkod nga to sa among pika simbahan sa akong igsuon. Wala gyoy kanta sa mga Kristohanon ang ilang gipang-hire mga singer sa gawas. Ang ilang kanang magpurma sa kasal unsay nga ana? Ha? Pakyaw naman kay igsunan. 100,000 ang nagdecorate mga bayot. Kiki ayo to mga bayot. Ingani. Nga-announce na. Okay. Ang unang mapaso atong officiating minister, si Pastor, ang mang pasuro, bro muki ay, ni Ara. Sana ba ni? Si pastor. Ano pastor ha? Nga to pastor niya. Dili pastor ha. Nakaingon ko nga, kining Kristohanon, manduan na lang mga bayot. Sunod, ay siya nga, ang sunod din si Pastor Limuel. Asa mga pastor? Hapit ko makaingon, ni Ara. Paso, ingana pastor, ingana. Grabe dito kay sila man ang nagda sa announcement. Grabe sila program, worldly kaayo. Unya ang mga abay, grabe na kapuwa kaayo. Ambot mga Dutch boy siguro gipamutang. Ang uban mga kilay gipangbalhen. Usahay ibutang sa ibabaw. Usahay ipaubos. Ang usa diri sa ubos, ang usa diri sa babaw. Ingon, matod pa niya sa pastor, I'm sorry ha, kung doon na yung mga kuan diri, I'm sorry. Hallelujah. Ingon ang bayot nga. Ang bayot dili malangit. Ingon ang bayot, kami ang maguna, kaway magdecorate. Sorry kayo ha. Hallelujah. O niya makaigsunan, matod pa niya, grabe good pastor nga kasagmuyo na hiubos kaayo ang Holy Spirit. Ayun ko, naminaw ko sa iya, kung ano man pastora, dili ba yun ang church makabaro kung sila lang, dili mag-hire sa gawas? Ang mga singer, mga kaigsunan, taga-gawas. Look so beautiful and wild. Nagkanta man ko. Mauna na makiso ng mga
Santa, ingon makaigsunan ng Holy Spirit, matud pa niya, dili ba di ay makabarog ang church kung kita lang, nga dili sila mag-apel sa mga kasal, sa mga anak sa Ginoo. Musud na bagay ay ang worldliness sa simbahan. Ang simbahan, pasudlan na bagay ay, o mga kalibutanon, hallelujah. Dapat ang simbahan, hallelujah, purely makaigsunan, hallelujah, presensya sa Ginoo. Mga tao, hallelujah, na puno sa gahom sa Dios. Mga tao na puno sa presensya sa Dios. Everybody say praise the Lord. Og dito sa duha ka simbahan ako nasaksihan. Grabe gyud ka worldly makaigsunan ang ilang pagpahigayon sa kasal. Og mura mito akong luha. Nakaingon ko, may mga tawhana nga dili mga UPC. Gipadaygan pa sila sa Ginoo. Pero mga kaigsunan, dili ta magpaalkanse ni atas sa kamatuoran, mga kaigsunan. Motindog ta sa pagkamatarong, motindog ta sa kaputle, hallelujah. Hapit na mabalik ang atong Dios. Importante, mga kaigsunan, walay makalas sa itong pagalagad sa Ginoo. Magapabilin ta, mga kaigsunan, hallelujah, nga faithful nga mga lagad sa Dios. Atong palakpakan sa patong Ginoo, mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napo isa ka kaigsunan mingon. Siya, pastor! Kamu ba, pastor ba? Labi nagmangayot. Sige lang mo challenge. Sige Brad. Ina Brad, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Labi ng mangayot, kay magsikit-sikit man ang mangayot, mga lalaki. Ingon siya, bantayin na yun yung maayo, pastor. Kung ano man ay, Brad, dito'y usa ka lalaki nga iyang kamot nag-ana. Hallelujah! Ang pikas, hallelujah! Nagakumot, hallelujah! Ingon siya, pastor, bantayin ninyo. Ikaw, kini si Lucifer, musalot lagi pod. Hallelujah! Wala makaigsunan. Ingani na ang lihok ni Satanas. Musud na siya makaigsunan sa mga iglesia. Dapat makaigsunan mo, tindog ta makaigsunan nga makusganon. Hallelujah, atong ibalik ang kaniadto makaigsunan. Atong pangitaon ng presensya sa Ginoo. Atong pangitaon makaigsunan ang guidance sa Ginoo. Atong pangitaon makaigsunan tinuray nga revival. Hallelujah. Come on, shall we clap our hands to Jesus? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And man lost his dominion. And the presence of God called Eden when he came under subjection of sin and another subjection of the kingdom of darkness. Nipalayo na ang tao. Siya na nagpailaw na siya sa sala o nagpailaw na siya sa gahom sa demonyo. Kaganina ang atong Sunday school makaigsunan, ang atong kaluwasan iyahay ta, mga kaigsunan. Naaran mo na kung imong trabahoon. Hallelujah. Hallelujah. Kung nagawali sila tatay sinon, kaniadto nga hapit na mo balik ang Dios. Ingon ang Biblia, hallelujah, mas dool karon kaysa imong nadungog kaniadto. Mo nang atong i-ready ang atong kaugalingon. Hallelujah. Everybody say amen. Hallelujah. Hallelujah. Come on, shall we clap our hands to Jesus? Hallelujah. Hallelujah. Isaiah 59:2, ang inyong kasalanan mo'y nakapahamulag kaninyo sa inyong Ginoo, o mo'y nakapatabon sa iyang naong nga siya dili makakita og makadungog kaninyo. Everybody say amen. Ang Kristohanon makaigsunan nga layo na sa presensya sa Ginoo, dry, dead, powerless. Everybody say amen. Kabalo mo sa ikabod, ang ikabod makaigsunan, the presence of God departed from Israel. Sa dihang nagunit sila makaigsunan, ingon mga Israel, atong ipagawas ang arka sa tugon, kay basta ato tong dadon, mudaog yun ta. Pero wa sila kasabot makaigsunan, nga ang gahom sa Dios, nga nahimo silang mananaog, mibiya na kanila ang gahom sa Dios. Everybody say amen. Nga mo'y nagtabang nila, mibiya na kanila makaigsunan. Ingon ang mga Palistihanon, yung sa unsa man ilang gipasaan, ingon siya, maura ba na, basta ilang pasaanon ng maong kahon, mudaog ra ba na sila sa gira. Unsa ingon sa mga Palestino,
atong isugod ang atong kaugalingon. Musukol ta kanila. Ingon ang Israel, musinggit ta sa grabe nga pagsinggit. Og basahon nimo ang Biblia makaigsunan. Ingon ang Biblia, sa pagsinggit sa Israel, mikurog ang yuta. Hallelujah! Tungod sa ilang kakusog nga pagsinggit. Pero dunay pagsinggit nga wa na di ay gahom sa Ginoo. Tunay mga pagdaygawa na gahom sa Ginoo. Hallelujah! Entertainment na lang makaigsunan. Everybody say amen. Hallelujah! Gusto lang nako makaigsunan i-remind ang matagusa. Di ba? Nidawat ta sa kaluwasan kay gusto tag kinabuhing walay katapusan. Mao man ni atong purpose din he. Wala man ta ni dawat sa bautismo ng alaga din he. Kay dunay gi-offer ang simbahan, dunay gi-offer ang mga kaigsunan. Ang atong tumong din he nga moabot gyud ta sa promise sa Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Pero samtang di ana ta din he, atong giluwagan, atong gikumitsahan. Wala nato tinud-a ang paggunit sa atong kaluwasan. Everybody say amen. Og niadtong tungura, taliwala silang pagsinggit, kapildihan ang ilang naangkon. Tungod ka ang presensya sa Dios, mibiya na sa ilang taliwa. Dili ni makaigsoon mahitabuon ta sa matag iglesia. Kinahanglan makaigsunan, hallelujah, manumbalik ang kusog nga paglihok sa Ginoo sa taliwala makaigsunan. Manumbalik makaigsunan, hallelujah, ang pag-operate makaigsunan sa healing. Everybody say amen. Wala na tayong makita karon nga kaayo nga healing. Wala na tayong makita kayo makaigsunan nga gift of tongues. Wala na mga propesya makaigsunan. Milis na ang gahom sa Dios, hallelujah. Kinahanglan mag-operate kining tanan, hallelujah. Pagsangkap kini, pagkompleto kini sa iglesia sa Dios. Come on, shall we clap our hands to Jesus? Hallelujah. Presence of God is not a miracle, but a manifesting Himself, revealing Himself. Muna ang presence, gitawag na siya makinog panim, means naong sa Dios. Pag naa ang presensya sa Diyos, naa ang naong sa Diyos. Naa mismo ang Diyos nagapuyo man kaigsunan. Everybody say, praise the Lord. Come on, hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nabita usa ka drama kaniadto. Ingon sa drama, ang problema mo'y kaparti sa itong pagkinabuhi ng kalibutan na. Amen ba? O doon ay problema nga di na to madag ikawra. Nanginahanglan kag kaabag ni ini. Mo'y hinungdan na mugna kini atong programa, kini ang akong suliran. Dan, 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 dan. Kaparti na sa itong pagkatao ang problema. Everybody say amen. Gawa sa problema mga kaigsunan. Ingon pa mga kaigsunan sa record. Hallelujah. Sa 2019 estimate 280 million makaigsunan na sakit o depression. Hallelujah. Miabot na to sa pag-suicide. Miabot na to sa grabe nga mga sakit. Miabot na to sa grabe makaigsunan nga kadaot sa kinabuhi. So ginlan tamo makaigsunan. Dili manggod ni maoy dapit nga giandam sa Ginoo sa tao. Ang giandam nga dapit maula katong presensya sa Dios. Mo nang di na to pwede mabulag ta sa presensya sa Ginoo. Come on, hallelujah, Jesus. Magatindog tang tanan mga kaigsunan. Hallelujah. Bisan padaghang mo na ingon sa Biblia, sa katapusan mga adlaw mubugnaw ang moabot ang kabugnawon sa kadaghanan. Even the very elect, bisan pa ang mga pinili, mabugnaw sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Tungod ipalayo tani Satanas sa presensya sa Ginoo. Sudlan na ka sa depresyon. Sudlan na ka sa daghang problema. Sudlan na ka makaigsunan sa daghang kabugat sa kinabuhi. Hantod nga mag-suicide ka na sa iyong pag-alagad sa Ginoo.
Sugin lang tagaigsoon, dili ni mo'y kinabuhi nga giibutang sa Ginoo sa ato. Gusto sa Dios magpuyo ta sa iyang presensya. Gusto sa Dios magpuyo ta makaigsunan ilalom sa iyang gahom. Mga young people, hallelujah, hallelujah. Mauli ang tinuod, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Daghang mga young people na biktima, hallelujah, sa mga buhat sa kalibutan. Sugin lang tamo, dili na may kinabuhi nga giandam sa Ginoo ninyo. Nganong ingana ang inyong sitwasyon, dila na mao may giandam sa Dios. Ang giandam sa Dios kalipay. Unsa man ni kalipay, diha lang sa presensya sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pila na ka mga bulan katuigan, wala na nimong mabati ang presensya sa Ginoo. Hallelujah, mag-challenge ako ninyo ng kabuntagon. Hallelujah. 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 Come on. Wala pa'y high-tech sa pag-alagad sa Diyos. Wala pag-iusap sa Diyos ang process sa mga pagsimba. Naagihapon ang mga pagpiko sa mga tuhod. Naagihapon ang pagkikistorya sa Diyos. Come on, hallelujah, kabong nasa luyo, hallelujah. Wala pa ba usap ang proseso sa pangpangalaga? Hallelujah. Come on. Come on. Ang gusto sa Diyos, ibabati niya ang kalipay karon mo iyang presensya. Come on. Hallelujah. Hallelujah. If my people which are called by my name shall humble himself and pray, shall humble himself. Hallelujah. Hallelujah. Sige. Presensya sa Diyos. Wala ta biyahe makaigsunan. Nakulangan lang ta sa itong access. And now hallelujah, hallelujah. He touched me. Oh God, oh God. And made oh God, oh God. Come on, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh God, oh God, Jesus. Hallelujah, Jesus. Savior, oh, sin, sickness, and pain. Hallelujah. Hallelujah. Dili na to himuon nga high-tech ang atong pag-alagad sa Diyos. Wala pa ba usab ang proseso sa itong pagsimba? Wala pa ba usab ang ato mga proseso sa itong pagdoon sa Diyos? Come on, pila na kabulan. Pila na ka mga sagla, wala ni mababati ang presensya sa Diyos. Ibabati kini sa Diyos karon kanimo. Dili sa gustong malulong ka sa problema. Tagaan kami ang kalipay. Hallelujah. Oh, He touched me. Oh God. Hallelujah. Your people once again, God. Thank you, Jesus. Oh God, hallelujah, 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 hallelujah. And now I know He touched me, Jesus, Jesus. Ibalik mo sa presensya, Lord. Ibalik kami sa presensya ni Lord. Ibalik kami sa presensya ni Lord. Hallelujah. Ibalik kami sa presensya. Come on, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Something happened. And now
Jesus. something Jesus. happened, Jesus. and now I know He touched me and made me whole. Sa Diyos kay hikap mo, Hallelujah. Makatapang sa kalisdanan ko. Ngit-ngit sa gabi manindugtang tanan mga igsoon as you raise your hands to the Lord. Patiyaga ang presensya sa Diyos sa imong kinabuhi. Siya ang labang makatabang sa imong sitwasyon. Siya ang labaw na makahatag og pamahagi sa imong kahimtang. Panganduya ang hikap sa gahom sa Diyos. Hallelujah. The basic principles of blessings. Makaplagan nimo maigsoon ko sa Biblia. Way back in the Old Testament times. Ang ilang pamaagi sa pagpangayog tabang, muduol sila sa hari. Aron mangayog bulawan kay mao may ilahang salapi. O ang hari maingon, inganga ang imong baba. Ugon sa kadako ang anga sa imong baba, maura po'y bulawan ngay paigo, maura po'y imong madala. Ang mensahe ni ana mga igsoon ko, we cannot obtain the blessings kung wala tay himuon nga pinasahi at tubangan sa Ginoo. We cannot attract the presence of the Lord by inviting God in our comfort zone. Hinungdan maigsoon nga gipagawas ang tao sa Garden of Eden kay nahimo silang dili na takos diha sa presensya sa Ginoo. O gikan ni adtong adlaw nangita ang tao og substitute. Nangandoy ang kalag nga makabalik didto sa Garden of Eden. Pero kay doon na namay manulunda nga nagatang, nangita na lang sila substitute. Og mauna ang comfort nga gi-offer sa kalibutan, substitute sa tinuod nga maghatag og kalipay og tinusbawan sa atong kalag. But this morning, hallelujah, gihimo na nga secret sa Ginoo sa uban nga nangitngitan ang salabutan. Apan sa tanan nga nakasabot, gihimo na niyang abli. You can go back to the Garden of Eden where the presence of the Lord dwells. And when you go there, there is comfort.
and peace. Ug ato nang nahibaluan, you can only find that in the presence of the Lord. Mo nang niingon si David, hallelujah, I was glad when this said unto me, let us go unto the house of the Lord. Because in the house of the Lord there is fullness of joy. Dili na kayo na ako i-elaborate ang wali mga igsoon. Pero it is enough. Ug tataw kaayo mga igsoon. Kinahanglan balikan nato ang orihinal nga tinguha sa pagpangandoy sa gahom sa presensya sa Ginoo. Mao gyud ay kasagaran nato madungog lahi sa una, lahi karon. Kay sa una daw mauna karon ing ani. Doon na po ko'y na istorya ing ana maigsuon ko. Sa una, gagmay pang simbahan, wa pay simbahan, lisod pang simbahan, wa pay tarong nga bangko, wa tarong nga salog, pero mauni. Pero karon nindot na ang mga tiles, nindot na ang simbahan, nindot, wala na daw. Ang akong tubag ni ana mga igsoon ko, hallelujah, and listen to this. Actually, wala nagmatter na sa building. Wala nagmatter sa salog. Wala nagmatter sa bangko. Ang akong tubag sa maong igsuon nato nga iyang gikumpara ang kagahapon o karon. Akong giingnan siya. Wala na nagmatter sa nakita nimo simong mata. Ang tinuod dili tungod kay nausab ang structure, nausab ang lihok sa Ginoo. Ang essence diha maigsoon ko, nausab ang atong desire sa kasing-kasing. Less desire, less moving. Intense desire, intense move of fire. Kay bisan pag naakasa, I remember maigsoon ko. Sa among mga gathering sa Manila, naami sa sinihan. Naami sa sulod sa sinihan. Pero every time nga mutungtong na ang among preacher, kaya kami laing abangan, mga theater, usugod nagwali dito sa entablado sa sinihan. Pero ang imong kasing-kasing, wala kang ring matter unsa ang imong itindugan. Ang imong kasing-kasing nagmatter, hallelujah. Kaya lang nato asata ang gahom sa Dios ana. Kaya niyang mulihok bisag unsay sitwasyon, unsay kahimtang. It's a matter of desire. Kaya bisag naa pakas pinakasagradong dapit, if your desire is not in tune, there is wrong. Hallelujah. Maunang hinaot. This message is full reminders to all of us. Hallelujah. Magka-high-tech ang panahon. Hinaot gitawag authentic pod unta ang atong desire sa Ginoo. A genuine and authentic desire, Lord, fill my cup. Dili ko gustong mo uli nga dili mabatyagan ang imong presensya. Unsay kapuslanan sa akong pagahin sa panahon ug oras ning dapita pagtindog sa pertingiganga nga lugar. Apanian ni ko Ginoo kay lang inahanglan ko sa imong gahom. Doon ako'y problema, doon ako'y panginahanglan. Tanduga ang akong gibati. Tanduga ang akong kalag. Tanduga ang akong espiritu. Kung kana nga desire maoy atong tinguha samtang nianhita ning dapita. Then mobalik ang karaang panahon. Introduction pa lang sa kanta. Hallelujah. Since pareho tag mga pagbati tanan.
Ang tanan mo pataas dayon silang kamot, muabli silang mga baba, muabli silang magasing-kasing, muhabwa silang panginahanglan. Then, mamagnet dayon ang gahom sa presensya sa Ginoo. O dili lisod ang paglihok sa Dios kay nga naman everybody is cooperating. Hallelujah. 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 Lalagoy pangutana. Pinaot inyong tubagon, pinaagi megson ko, stibok na inyong kasing-kasing. Simple ra nga pangutana. Nangilhang ra po nig simple ra nga tubag. Ang pangutana mao ni ang gi-impress sa Ginoo. Pangutana sila. Kung kaya pa ba nila mabatyagan ang iyang presensya sa Dios nga sa ilang kaugalingong pagpaningkamot. Nga walay nag-challenge, walay nagsaba nga mga instrumento. Pangutana sila, automatic pa ba sila? Kaya pa ba na nila? Kaya pa ba nila mag-speak in tongues nga walay maglihans? Kaya pa ba nila silang kaugalingon nga mabatyagan ang gahom sa Ginoo nga walay nagyaw-yaw diri sa tubangan? Then I will give you time to answer that question. And I will off my microphone.
Salamat sa mensahe sa Diyos. It is simple but powerful. So much entertainment of the world equals less power of God. Too much worries of this world will result less desire. Let us live in a balanced proportion. We need to work to find money, but we need to work also to obtain our own salvation. Thank you. Salamat, Ginoo, sa mensahe. Nagpahinumdum ka namong tanan. Muangat man ang dagan sa among kinabuhi. Dili unta mahimong hinungdan nga mutaas ang among garbo. Apan mamahimo unta, Ginoo, nga mag-uumapaw ang imong presensya. Ug ang among tinguha kanunay ang punon sa imong gahom. Nga ang among kinabuhi puno kanunay sa gahom sa Espiritu. Nga mag-operate kami kanunay diha sa Espiritu. Palalangini ang imong iglesia sa bayugan. Help us to decide and to prioritize, to give way, to give space. Hallelujah. Ikaw nga Diyos sa among kinabuhi. Thank you sa imong alagad nga gipadala, Ginoo, Pastor Limuel. Kung naamay may angay tinguhaon, panganduyon, ug iprioridad ang magpuyo diha sa imong presensya. Ang mubalik sa orihinal nga dapit nga mao ang imong Pinoy-anan, ang imong presensya. Salamat. Salamat. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa Dios. Pasalamatan nato ang Ginoo sa iyang mensahe. Daigo nato ang Dios sa iyang mensahe. Simbaho nato ang Dios sa iyang Espiritu. Sa iyang gahom nga nagapanglihok ning taknaa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You may be seated. Hallelujah. It is to bring back memories of how God moved. Hallelujah. In the church. Hallelujah. Advantage maigsoon ko ang mga kaigsuunan nato nga wa gyud nag gamit og cellphone. Kung naa may cellphone, orag advantage gyud tong mga analog, dili touchscreen. Pero katong tanan nga cellphone touchscreen, namula ang uban, namuti. Kaya nangaigo tang tanan. Usahay, malingaw, og na-entertain na gyud ta kaayo ni Satanas. Muna gingon, if you cannot win the battle, leave the battle. Kung dili nimo kaya na ang agira, hawa na ang agira. Kaya ang pail nga nimo di ka mohawa, pildi. Imo nang gina-fight, malingaw mo yung cellphone. Malingaw mo yung Facebook. Ang solusyon na hawa. Kaya kung sige kag fight diha, o niya nalingaw ka, pildigig ka.
Hallelujah. Makalingaw. Kung lingaw lang ang isgutan. Makalingaw. Pero ang apelido sa lingaw, apikto. Maapiktuhan po ang atong relasyon sa Ginoo. Hallelujah. Managyon. Ikaw, pastor, na-overcome ni mo? Wala. Ang tubag, wala. Makalingaw gyud mga igsuon. Nagyon sa mga gihimo, pastor. Mapildi man gyud ko. Ang akong gihimo, nihawa ako. Kaya kung di ko mahawa, padayon kang mapildi. Akong gi-erase ang mga apps sa Facebook, kaya nga naman, malingaw gyud ka. Malingaw gyud ka, promise. Kung wa ka himuong desisyon, magpabilin gyud kang malingaw. Hallelujah. Unang, it is a message of challenge and reminders. Sa panahon nga ikaw ra mag-inusara, kinsay imong tinguhaon o pangitaon. Presensya sa Ginoo or signal or mga video or unsa mang butang. Thank you, Pastor Limwell. Hallelujah. Salamat sa mong kinabuhi. Dalaygo ng Diyos o gatong paluyuhan sa mga pag-ampo ang iglesia sa Baybay. Nakabisit ko dito kaisa. Ang tod karon wala pa gyud sila'y ilang kaugalingon nga building. Tungod kay ang Baybay, gamay ra, kay Islam na siya. More on Islam man gyud ang Visayas. Tungod sa kagamay ra sa lugar, ang mga tao dili ganahan mo baligyag yuta. Kay aha pa mailahang yuta. So wala kaayoy nagbaligya, mao nang ang presyo sa ilahang yuta didto perting mahala. Mao nang hangtod karon wala pa sila kaugalingong yuta, wala pa kaugalingong building. So padayon ta magpaluyo sa mga pag-ampo nga ang Ginoo maghatag ra pamaagi sa Baybay maigsuon nga congregation ug mga kaigsuonan nato diha. Og ang uban nin taon wa na gyud iabot, natabunan na. Og ang uban daw tabunanan pa. Pero kitang tanan tabunanan man gyud ta, subject man ta diha. Pero paningkamutan nato disirta matabunan, mahimaya nato ang atong magbubuhat. Og ning taknaa mga igsuon, di ta mosugot nga muuli ang alagad sa Ginoo nga di ta kabalos. Pwede ba Bayugan City Church tabunan nato si pastor karon? Dili yuta ang atong itabon. Tabunan nato og panalangin. Hangyo na ako si Pastor Limwell, Pastor Bubong sa atong atubangan. Pastor, tabunan ka namo karon para di gyud ka kalimot sa imong mother church how we love you and how we support you. Diya ka sa atubangan, Pastor. Kay wala man ka namo na lamano ganina tanan, lamanuhon ka namo tanan karon. Moona og tindog ang mga young people. Youth department, please stand. Mulamano ta kang pastor, ato siyang pasalamatan o maghimo tag mga words of declaration sa iyang kinabuhi. Sige, young people, please fall in line. Please make a line. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. I dreamed I went to heaven and you were there with me. We
walked upon the streets of gold, beside the crystal sea. We hear the angels singing, and someone called your name. We turned and saw a young man. He was smiling as he came. Said, friend, you may not know me now. And then he said, but wait, you used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. Then mga nanay, please One stand. day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Then another man stood before you and said, remember the time a missionary came to your church. His pictures made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today. Thank you for giving to the Lord. I am alive that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. One by one they came, for us the eye could see. Each life somehow is touched by your generosity. Little things that you have done, sacrifice was made. Then mga tatay, please stand. And heavens now proclaim. I know up in heaven you're not supposed to cry, but I am almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand. You stood before the Lord. He said, my child, look around you. The great is your reward. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Oh, thank you for giving to the Lord. I am alive that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave.
I am so glad you Check. Pastor Bong, did. ini message, tagsara ka na mo ikauban. Words, thanks. Hallelujah. Baguhan ko sa inyo ang gipalmano kung mapuno maghanay akong kamot karon. Lahi po ninyong style oy nabaguhan ko pero ako ang nakita nga bisag nalayo na ko ninyo inyo kong gipabalonan sa inyong mubalik na po tag revival ani ron. Hallelujah, nakita nako inyong suporta. Salamat kay tagabayugan bisag say feel nako nga murag dili ko welcome din pero ako nakita nga inyo di mingi. Hallelujah. Matong pa natin Janet nga nagpray minimo. Hallelujah. Salamat kay ninyo tagabayugan. Hallelujah. Din ako kalimot nga gikan ko din he. Oh, proud ako ang tagabayugan ko. Hallelujah. Salamat sa Tatay Galon, salamat kaayo, Pastor Pat, Pastor Jusim, sa mga elder, makaigsoon kato mga katigulangan. Salamat kayo sa mga batanon pod. Salamat kay ninyo. Unya gabi, mularga na pod mi. Hallelujah. Og kumakatag siguro makabalik pa ta ato paningkamutan pero kung wa na may panahon. Hallelujah. Ako ang mga pag-ampo nga magkita tang tanan sa gingharian sa Ginoo. Salamat, salamat. God bless you, Pastor, and your ministry. Hallelujah. Bless ka sa Ginoo. We will always pray for you. Og di sila magtapos, doon ay announcement ang presidente sa mga katatayan. Tagaan na tunig pagtagad tungod ka importante ni. Buhusan ang foundation sa atong water system mga igsoon. Tungod kay nagpabili na nga open, delikado sa mga bata. So karong hapon, balik mga tatay alas 2. Ang uban magdala og pala, ang uban magdala og atsa. Kay duha ang trabaho-onon, magbugha og kahoy, isugnod sa atong anniversary og Bishop's birthday. Amazing kaayo ang birthday ni Bishop mga igsoon og makit-an ra ninyo ng highlights. Na nag-sponsor sa iya mga igsoon from head to foot. So amo ra nang videohan i-dokumento. Dalo na to si Bishop sa mall o niya, himuan na to siya makeover. Di ba? Salamat sa Ginoo sa mga nag-sponsors. Dili sa manguli ang matag bats o clan. Sumusunod, paminaw og maayo. Dili sa muli ang bats 1960. Pahansapon sa daw nato pila ihapon. Kinsa man ang nakabig 1960? Raise your hand. 1, 2, 3, 4, 5. No, may na yung people nag-hands up. Diyan, 1960 ka nakabig. 5. 5 na lang yun sila. So, magtapok sa ang 5, dire, dool mo kang Bishop. 1970. Oh, bay-ubay. Ahaman mo dapit. Ang 1970, diri. Magtapok mo, niya magsabot dayon mo unsay kantahon para sa concert. 1980. Nakabig sa 1980. Dito, 1980 sa likod. Magtapok mo, magsabot mo sa kantahon. Nakabig sa 1990s, amo ni nga time. O, dito ta, sa likod. Itong nag-andam na sa Brother Arvin. Magtapok ta dito, magsabot ta. Bats 2000. Arcel na grupo, Arcel. Dire mo nila, kadungan nila Arcel, dire mo nga kilid. O niya, ang present, ang batch 2010. Dire mo sa stage. Ang 10 of 20 sa Gulra.
Ang 10 ug 20 sagol. iisa ra ang 2010 ug 2020 diri mo dapit sa wings diya. Ha? Unsa daw? Inborn? Dili unsa ka nga tuig na young people mo na imong ilhanan. Oh, unsa ka nga tuig na young people? Halimbawa ako inborn man ko 1990s ko. Kay 80 ko na tao, wa pa mo ko'y buota na. Pagka 1990s, mo na akong pagka-bautismo. Oh. Announcement. Naatay pre-order sa t-shirt. Kay duha ka klase ang atong uniform. Ang gustog na collar, mahal-mahal gamay. Kini medyo barato gamay. Mao ni ang Active Dry. Mao ni ang design, lahi lang ning na print. Ang nidaog mao ni going deeper, growing stronger, reaching higher, mao ni tubangan. Ang likod, a legacy of faithfulness. Mao na ang design sa t-shirt. So dool na mo, pagpalista na mo kang Brother Paulo para sa order sa t-shirt. Pila? $240 ang t-shirt. Active Dry. Mag-promote pataglain sunod Domingo para sa naay collar. Ang tela sa Active Dry, dool mo dire kung gusto mo muhikap, mauni. Gunita ni Dodong, kung gusto mo muhikap, unsa ng Active Dry, ali dire. Pahibalo sa tanan, wa patay closing prayer. Ayaw sa mog panguli, pag-meeting sa mo. Pag naana mo'y masabutan sa titulo sa kanta, palihog isulat sa papel, ihatag kang arsel. Kasabot? Adto mo sa inyo ang grupo sa mga batch kay basig sa panahon sa concert o sa reunion night, mahimo ra mong flower das kilid. Wala mo'y participation. Palihog ko, di lang ta maghulat. Nga tawgon pa ta. Naadiri ang 60 o 70 kang bishop. Pagtapok mo. Di arang 70, magsugod na silag meeting. Ha? 5 ni kabats naadiri. 60, 70, 80, 90. Onya, 2000 hangtod 2010. 2010 to 20. Hangtod present 2020. Sila RC lang kuan. Sunod sa inyo. Maayong Title. buntag sa tanan, no? So katong mga batch, pila to ka batch, mag-prepare mo og kanta, and then ipasa ninyo sa music committee kay 2 weeks before the event, mag-practice diri agid sa church. Kinahanglan na agid tay practice ana para pag-present sa concert sa Sabado. Sa June 9, no? So mga batch, please prepare niya, submit sa music committee. Kang Arcel, isubmit ang kanta sa music department, ha? Kay 2 weeks before, ang mga musician, magsapot yun mo nga naay musician, inig-practice diri para mahanay pud ang time sa inyong practice. So, communicate na sa music department. So, daghan kayong salamat. Alright, humana ang 70. Isa ra ka kanta ang sabuti. Batch 90s, unsay kanta diha? Nana? Isabit diri. Kang Arcel. Pagsabot na mo diha. Ang batch 80. Grupo nila Julius. Kini kana nagtapok diha. Dexter kana mo na ang tapok.
Katong nakabig sila og year 2000, diri na mo, kilid. 2010 onwards, diri kini, Oh. youth tanan. 2010 mo na baptize, diri mo. Dire. Hangtod 10. present. 10 onwards. Dili. Diri ka, katong diri. Oh. Mga nanay, pahibalo, di sa manguli, mag-meeting sa mo. Naghangyo inyong youth president sa nanay. Ayun yung youth president, si Ma'am Diding. Youth president sa LM. Doon ay twist ang atong concert, mga igsoon. I-twist na to ang last year. Ang highlight sa concert karon ang 70s o 60. Sila ang highlights. Sila ang last mo perform. Palihog sa title sa song, ihatag kang Arcel. O niya, sugod na tag-practice next Sunday. Ihatag na kong panahon. Sa LM President. Praise the Lord, mga nanay, dali sa mo, ay sa mo kabisi sa kanta. O, ang mga 1980s up, ang maghuwat patas kanta kay Kuani Brad Ustos, ang among soloist. Okay. O, magsabot pa ta karong Domingo ha, mga 1980s. Mga nanay, dali sa mo, ka-importante ni. O, dool. Kadagan ka busy na ba sa mga awit, uy? So, mga nanay, dali sa mo diri. Dool, unya ra mo kabisi anang atong mga kanta. Dali. Kay mag-meeting ta, kay naatay mga trabaho. Sige, mag-prayer sa ta mga igsoon. Sir, magsugod ang mga nanay sa ilahang meeting para ang atong mga uban nga humana og meeting mo hinahinay naguli. Mga tatay ug mga batanon, magpabilin ang mga nanay human sa closing prayer. Tukon nato atong mga ulo, salamat Ginoo sa kalampusan sa mong buluhaton diha kanimo. Pagsimbag pagdayeg kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Salamat sa mensahe nga imong ipadala ginamit imong alagad Pastor Bubong. Padayon ka mag-bless ang ministry dito dapit sa Baybay ug sa Ormoc. Nga din siya Ginoo nagministeryo Ginoo pinaagi o Dios sa pagsalig diha sa imong tabang. Panalangini Ginoo amo makiigsuonan ditong dapita palambuas sila. Mainguman Ginoo amo makiigsuonan ning maong semana i-bless o Lord sa ilang mga pagpaningkamot. Magauban kanunay ang imong protection sa imong gahom sa espiritu ug imong dugo magatabon. Buligi Ginoo ang tanan ni inisyatibo ug pagpaningkamot sa akong makiigsuonan. Ibalik kami sunod semana dala ang kadaugan ug testimonya uban sa imong gahom. We give you praise as we close. In Jesus' name, Amen. Katong humana, pwede na muli. Mga nanay bilin.